Yeah, saglit. Special greetings sa tanang mga regular nato nga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 3 verse 13 hangtod sa 18. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Ang ilang mga tutunlan abli nga lubnganan, gigamit nila ang ilang mga dila aron sa pagpangilad. Ang lala sa mga bitin anaa sa ilalom sa ilang mga ngabil. Ang ilang baba puno sa mga balikas ug kaaligot-got. Ang ilang mga tiil abtik nga mopaagas ug dugo. Diha sa ilang mga dalan mao ang kalaglagan ug kaalautan, ug ang dalan sa kalinaw wala nila matultuli. Walay pagkahadlok sa Dios at ubangan sa ilang mga mata. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So niini nga section mga kaigsuunan, gidescribe gayud ni Apostle Paul ang pagkamakasasala sa tanang katawhan. Ang tanan nakasala, mga Hudiyo ug mga Hintil. Walay labaw sa ilang duha mga kaigsuunan nga grupo. Ang tanan na ilalom sa sala mo kinigiingon sa verse 9 ug sa verse 10 sa Romans chapter 3. Hibalog yun ta kayo mo gamit sa insakto nga mga pulong aron samaran ang kasing-kasing sa usa ka tawo nga mura og inosente kitang paminawon. Of course, we know exactly what we are doing. Ang ato tunay karaan nga saying mga kaigsunan, and I will be reading it in English. Ang giingon din sticks and stones can break my bones, but words can never hurt me. Nga sa Bisaya pa, ang bunal kuno posibleng mubali sa atong kabukugan, pero ang pulong di gyud na makapasakit nato. That's not true. Di gyud na tinuod. Ang pulong mga kaigsunan hait kayo, lala kayo, daghan magaling gahikog. Gumikan kay nasakitan sa pulong, nawalang sa tinuod nga Kristohanon. Ang atong mga dila, mga kaigsuunan, ang function ni ana paliguno ng uban ug panalanginan ng uban.